Mayong buntag, Noy. Unsay Noy? Direktor ko. Kinahanglan ha nga unsa may mo apply na artista ka ha, dili ta mo pa nahinagtingog ha, kinahanglan ipakita atong talent. Ha? Sige. Unsa may mong talent mo? Magic, Noy. Magic, direct magic. Talent magic. Magic? Sigurado juga magic daghan na ba kayong ning-apply din ako nga mag-magic nya ipakita nako simple. Kinahanglan ang imong magic ha nga makuan ko kabang murag singa na kanang ma-impress ko ba? Ha? Sige, ipakita ng magic nimo. Magpaamo. Sige. Kahon na imong kanang buwak. Nako ni. Abrakadabra, ang dahon na buwak na. Ada deko. Nice. Bravo. Okay, gawa sa imong pag magic, wa kay laing mga talent, gawa sa sayaw, drama, hilak, o mga extraordinary talent na pa ipakita. Sige kay sa artista ganito daghan gitag talent kung mga apply. Ipakita na sinapakita na kuan, sige na. Direk, hani ug tangon ning kuan. Ito spring awan, tubig. Sige no. Sige na. Dali na. Bota ka na. Murag extraordinary ng talenta wa. Sige, pakita na ko. Direk ka. Ako tangon ako ni. Tutok ko direk. Tutok yun ganun kasi. Tutok ko. May kaglimbong ha. Abrakadabra. Ang tubig mawagtang na. Ha? Kung nasam to nawa mo. Wala jacket ng tubig na bilin. Asam to. Asa ka mukha. Bahala na. Yang mo doon niya. Asa ka tuntong tawa na Bahala to. Sige. Doon nag-applyan ba. Sunod. Kinsay sunod mga apply. Sunod na. In. Buntag direk. May buntag pod. Unsa man asa mo mga ahoy mo? Mga apply mo artista? Apil mig audition direct kay pakita ng talent ba. Sige. Na mo daghang talent lagi, pakita niyo yung talent ha. Kanang magsayaw, unsa man yung talent, katawa, hilak, bisag unsa pa. Unsa man yung mga talent? Sige na. Sige direct, unsa may ganahan nimo nga aktingon mo direct? Ang unang i-act niyo kana bang murag gibiyaan mo sa inyong uyab ba? Nanalig mo uyab? Kanang gibiyaan mo sa inyong uyab nga murag di na mo balikon. Sige, kana i-acting na. Murag nag-uol mo nga gibiyaan mo. Sige, pakita ko. Pakita ko no. Sige, ako ipakita direct. Day, nganong imong gisayangan ang pagbati kong tiunay. Day, gibuhat ko ang tanan aron malipay ka. Pero nganong unsa gibuhat nimo imo ko masakitan. Okay na direct. Bravo, nice. Very good. Mo na kung ganahan mo sakto na kung mga artista nga kwan. Ya, napa mo ilaing talent kanang nalipay mo. Nalipay pakita ko nyo kay murag thrill lang. Nalipay mo kanang murag nakadaw mo luto mga dugay mo tigtayan nakadaw mo 1 million. Sige, pakita ko. Very good sa. Nakadaog loto direct. Easy. Lipay naman ka direct. Okay? Yes! Nakadaog kong loto! Yes! Nakadaog kong loto! Yes! Nakadaog kong loto! Yes! Nakadaog kong loto! Nalipay ko! Yes! Gimana direct? Okay, easy.
Very good. Kaya may artista. Swak sa budget. Sige. Unsa ba ilaing talent niyo? Gawa sa mayo naman mo katawa, mayo naman mo kanang gibuwagan mo nga pagulgoon. Kuha nga lang. Murag masuko. Kanang masuko di mo. Kaya mo kanang masuko. Sige, pakita ko. Suko na po direk. Why beli mana? Suko ra ka. Nasuko ko. Kana. Si acting. Isuka. Suko ka. Nasuko ko. Ay, pala. Nasuko ko. Nasuko ko. Okay, direk. Okay, nice. Alam mo na akong gusto yun nga kamo gid sa tanan nga mga klase sa acting. Ya karon kay nasuwaya naman ninyo nga musuko nya nalipay. So karon kay artista naman kita kinahanglan nato na yung matistingan tanan kay dana ninte sa akong usa ka kauban nga direktor nga dawat na jud ko mo nakakita gid siya sa inyong inaktingan. So karon ang inyong wa pa mo say unsaon paghilak kana bitaw hilak yun kanang mo gulo nga saba wa mo kabay yung utang nga dako or buwaggan mo nga inyong gigugma gid sig ayo ba kanang hilak yun. Sige niyo ha. Sige, hilak. Okay na direk. Okay. Very good! Bravo! Nice! Muna kay officially artist na gimo ha. Musa kini para trail gid nga artista na mo akong i-testing ko nga akong iipuntanan. Hilak, katawa, kasuko ug nalipay. Kanang upat inyong isagol kay kita jud artista. Nya kung maghilak, katawa, nya kasuko, nya nalipay. Sige. Artista na. Pat direk. Sige direk. Challenge ron ba? Kana. Ngano gibugan man ko dito? Inday! Day! Yay! Nakatawa ko luto! Nakatawa ko luto! Isuka ka! Isuko mi! Day! Ay bibiyain, Day! Ay bibiyain, Day! Anong imo man may gipasakit? Yay! Isuka! Okay! Nice! Very good! Artista na gimo. Okay, dawat na mo kay dol. Isa ganito yung mga nalagay. Magsugon tag shoot karong sunod mga adlaw. O alala. Welcome sa Aguilaran Biners TV. Shout out ko sa promo si Rosan Morales. Shout out diha papa ug sa akong pamilya diha sa Agna ug sa Carmen ng Paris. Shout out sa tanan. Salamat sa mga viewers. Thank you so much. Shout out ko sa tanang supporter sa Aguilaran Biners TV ug sa mga subscriber, mga viewers. Daghang salamat sa inyong suporta ug
Yay! Okay, shout out ko sa akong igsoon ito sa Manila ug nasa bukid akong mga ginikanan niya. Shout out po sa akong amiga nga tupod sa gawas na nagpadayog tanaw sa Tagbilaran Viners TV, si Ate Rosalie Monteron, Wilma Bantilan, Ate Luisa Sibusa, ug especially sa sa Realme Bohol ug ni Rosan Morales. Salamat sa pag-subscribe. Og di na ko kalimutan perminti sa sa katapusan ang akong pinanggang asawa ug ang akong mga bata. Thank you. Thank you for watching guys sa Tagbilaran Viners TV. Shout out ko sa makanunay pagsuporta Mac John Studio, James Coffee nga promodizer, og si Jake Elmar, og sa tanan nga nakasubaybay dinhi sa Tagbilaran Viners. Kanang salamat sa kanunay ninyong pagsuporta, og sa wala pa naka-like diha, wa pa naka-subscribe diha, unsay gidugay-dugay pindot na Tagbilaran Viners TV, subscribe. Sa guys si Peter Lok Gunayan dia sa Ubay, na dia sa Lamdagan na Puyo. Shout out dia sa Badi Ahong asawa day, asawa. Pakapit.